Ya patay ya Ano nagri-gri ka? Ginawa na ginapan. Oh mana gina na. Tuno tayo tegu ko na katabak ka. Ah, Katangan to. ano mata. Aginan si raw na mangyak. Ano mangyak? Allah haula. Ito na panagi nga marga sa binaning. Gi pa mga ko sa marga sa binaning. Gi. Tanggalaw di. Kanyan. Ah, napaypay na lay. Ano recipe ini sa aduh, gipsikat hindi sa lagi dia. Wake. Anda rip ko wagi binaning nga margas. Ya, tamro kan. Ini diriran. Ah, pure dir bisa. Dia pihak mamasa. Kali ako sa margas na mariga, aguma puti. Maitam. Gina binaning. Lagi bisa riu kapuin sih itu. Wah. Tu ambil ka tiatu ke? Ah, katitig bisa. Ah, gina. Nang ya. Ngaran tambara dia na. Ah, nanos to. Yung si pupu ko siya. Kaumbi. Ay, dapat ka rin bayaw. To na. Ano wa tambara? Tama na, nagyang makambabala, nakataragu, Saudi. Oh, ano damam. Ada mam. Damam. Ah, nakaw to. Ay, diyo. Ah, na may kaya. Mupunay pala pa, kaya nga loto iran, nanapya ka ito iran, nagyang nga mga punan iran na. Ah, Bugari ya, igana na dia Bugari. Ha? Bugari to suko. Makiyay ka. Oo. Kapila sa Kipsa. Al Bugari. Bueno, yung mga pipi maso margas roka, so mga tasa. Oh, ay. Mas bati ya. Pang biryani ya. Mas bati itu. Mas bati. Iya tu mari. Ah, namata. Ito na pinasimbi siya gitu hatay. Pakapula lagu na pakapula lagu niya. Hatay, ko na kayo kita katinde sa Kumuning. Boy, Kumuning. May taksi ya. Hinay-hinay. Oto. Tugo na din sa Kalawag, so marga, sinotomya kabinaning, agulana, napakadidiyan sa sumayaw sa Juan. Pakadidididi na din, naburumbu tugo agyang oto margas. Na matagunan na natudungan, nadidiyan na pag-unon. Na final.